What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Nila, ginaingon, mahal ko ang akong bana. Apan dili niya mahatag ang usa ka butang aron matibuok ang among pamilya. Mao nga sa hilom, nakusaw ko niya. Mo kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalim. Lagi si mong pag-uulay, bita sa Nag-uulkit ka dong. Kay doon na ka-doktor ang atong giduol. O parehas naman ang resulta. Di gid ka makahatag og anak. Nagabot to sa ato. Atong istoryahan. Kung giingon mo ay palabis mo pag-uulay, okay? Naibaw man ko ba nag-uulsad ka? Pero walang ni makipakita na ako. Lalaki manggut ka. Bida basta. Atong ta sa atong istorya. Sa kining kinayak ko sulti mo. Andam ko sa pagdawat ko unsay buot mahitabo ha. Unsay makabuot mong desisyon karon nga nasayran mo nga di ko makahatag og anak. Ramon, Dong Ramon, Ano ay, ako yung ngay mag-uuling tabuha. Hindi ko makahatag og anak ay hadlo ko nga adto ka magitag anak sa laing lalaki. Ramon, Kung maabot nga niya na si mong unang-una dahi, ang mangita rin yung kag anak sa laing laki. Ang yolo na ako di mo. Magbuwag ta. Di ko gusto ka. Ang akong asawa makigtipon ako nga may anak sa laing lalaki. no. Dili na ako mabuhat ni mo dong. Mamambitang nag-uul kay ko. Kay di ko makahimo sa pagbuthi ni mo. Gusto ko nga makaanak ta. Pero ikaw ang gusto na ko nga muhatag na kong anak. Kay ikaw ang akong pana. Husto baya si Ramon sa iyang gisulti? Dapat siya gidunta ang mag-uol ug muhilak pag-ayo kay siya gud ang dunay apan. Di manggut ko makahimo pagbudhi niya, ma. Maong nagkuul ko. Kay matiguang yun may ini nga way anak. Ay, sa ato pa, di gyud masulbad ang imong problema nga magsagop mo og bata. Kay gusto ba gyud nimo nga imog yung anak ang imong amumahon? Oo, ma. Di ko anang manakupoy. Akong anak yun mismo ang gusto na akong amumahon. Sayon ra kaayo na. Muadto mo kanunay sa bahay sa Dios, sa simbahan. Luhod, ampo. Mag-ampo mo sa labaw makagagahom aron mamilagruhan si Ramon ug makahatag siya og anak. Mao na akong plano, ma. Muadto mi og unta. Mamilagruhan mi sa larawan sa atong Ginoo. Kana,
mo na'y buhaton ninyo, anak. Pero ma, kung dili gihapon magkaanak si Ramon, unsa may akong buhaton? Kanang pag-ampo sa Ginoo mo'y unaha. Mo na'y plan A. Unya na ta mangitag plan B kung dili mo salir ang plan A. O ma, sige. Ingon anang akong buhaton. Daghan kig salamat sa imong tambak, ma. Daghan namin ang Luso Santos tungidoon eh. Pangiyuan to tabang. Apan, ang gitatagi milagro day. Di lang kita magpagawag paglaom. Pasin pa di ay, maluay ra nato ang Ginoo iyatang milagruhan. Balik ko doon sa doktor eh. Mangutan ako kung sa'y maayong vitamina nga akong imnon para makanan ako. Sige dong, buhatan na. Kaya ako, dili ko muhuno og ampo sa Ginoo nga unta. Iyatang hatagag milagro. Diligit ko muhunong tong Ramon. Mao ba? Gaw nila? O kao, Kinkin. Mitumar naman si Ramon anang tanang klase sa bitamina, uy. Aron lang lagi siya makaanak. O ako sab. Halos matag-adlaw nga tanan nga na ako sa simbahan. Aron pag-ampo nga unta. Milagruhan mi ni Ramon og makaanak mi pero wa man jud uy. Noy, gaw, no? Ay, kini, usarag yun ang buhaton mo, ano, no? Unsa Aron man? makabaton mo anak, gaw. Unsa man gaw? Kung wag na ipik na yung pag-ato dito, kanang inyong plano ba? Kanang plan A, wag na ipik. Oh. Layat mo sa plan B. O unsa man ang plan B ha? This Gaw? is money, ha? Unsa ideya nimo? May ideya ka? Ha? Yes! Doon na kayo, Unsa lagi ka? Unsa pa? Anak pa anak sa lang laki. Pangabit. Gaw, Kinkin. Kana mo inindot kayong buhaton gaw. Aron ka mamabdos. Kay kana si Ramon no, nga imong bana. Mapudpud na gisa ng imong tuhod pag linuhod sa simbahan no. Di gyud. Di gyud ka makaanak ni Ramon. Pero Na. asa? Asa man ko mangitag laki nga mo pa anak na ako, ha? Ay, nalimot ka ni Jonas. Nga imong kababata. Nga dako kay to gusto nimo. Limot ko. Uy. Hmm. Nanguyabang ganito na ako sa una. Pero walang na ako sugta. Kaya di man ko ganahan nga makauyab ko. Ako rasang suod. Mauto nga milarga siya sa Manila. O, sukad ato, ako'y balita pa ko na uli ba siya o? Uy, hagbay ra sige sang nauli gaw. Na. Ana siya oy. To sa speakers lungsod puyo sa iyang uyuan. Siyang tiyo. Mamao ba? Adto pa anak niya. At bebe, atoan ko siya. O sultihan ako bahin sa imong problema, ikaw, be. uy, maluoy, mapagko sa kong paana, uy. Ay, ato ka, si man. Kaayo. Buutan lagi. Pero, wise guy. Wise sud ang lagay. Busak ka na ang buhata, day. Aron ka baton kag anak yun niya. Kawaglingon yun mong anak. Mao ba? Dili makaanak ang iyang bana? Og ari siya magpaanak nako? Mao ka na doon, Jonas. Og nasayod ko nga dako ka og gusto niya. Busa, higayon mo na kini. Matilawan mong babae nga imo nagustuhan. Unya. Musugot ka siya? Awoy! Gani kong gisugo nga pasultihan ko. Hatagi ko si mong number B. Kaya ako nga ito niya. Sige na, hatagi ko B. Ako na hatagi siyang number B. Kay ako una mo tawag niya. Sige na bayot. Hatagi ko sa cell number ni Nila. Abin mo, Jonas. Kundi palang tungod nga, gusto kit ko nga makaanak. Digit ko masugot nga, may tabot ni. Huwag ka na ang gikalipay ko, Danila. Bahala og dili ka maasawa. Basta, makaanak lang ko dihan mo. Basta mo na to, ha? Kung makaanak na ko nimo, ayaw pagsamok na mo, ha? Bata ra ba tuyo na ko nimo? O lagi day.
Promise. Doon na ta sa motel. Di na taday. Tana. Sige. Manaw lang taning auto. Tana, day. Lami kayo, day. Sige, tana. Tana, Jonas. Ilo lagi ko ini. Look ni mo magagilap. Utaas ni mo tina. Ikutan ng baba ni mo eh. Kapagin na tatawang mo ang kaywa pa man ay batang ni Aki. Ang akong bana rin ni Aki. Ako nang ikuan na kilami na kayo. Sige. Ay, patay. Ubuan sa na akong brief, ha? Jonas, wow! Katambok sa imo. Kataas. Pakita ko, Pi. Huwag gagahi. Kalayo na sa kumpana, Ani. Oo. Pasagay sa kong papangin. Kakukot sa imo sa kong baba. Ako na rin ikuan. Sige na. Sige na. Nahiga na ko. Sige na, dayon. Ako lang hinayon. Sige. Ay, kawit. Ay, nilagapatos man. Marag nagisi. Jonas, akasakit. Pasod. Akasakit. Kana. Jonas. May naitapugin naman ni Jonas na ito ni Kayuna ug nausban pa kini sa makadaghan hangtod nga nagsabak ko ug gipatuo ko nga akong bana nga siyang nakapamagdos nako. Nalipay sa taon siya, tuo siyang gimilaguhan mi. Ako na rin naluoy sa pobre nga nagmata in town of morning. Mga katumang kasama ang kaagi ni Nila din hining tulumanon. What's the style? Pobre nga nagmatalag morning style. Kini mong sugilanon gisuot ni J. Badayos dalit sa RMN drama. Ako si Berto, ginaingon, nahibaw maunta ko nga may kabilinggan ka na sa kinabuhi. Pero ambot nga no, nga ikaw man ang akong gihigugma. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimta. Ma, Mauna, nak. Nagkita mi ni Bilia ganina sa merkado. Ay, dako lagi kuno siya o gusto ni Moy. Nagpaabot ra kuno siya nga mamisita ka o budiga aron sugton kaniya. ay, dugay na bitaw ko nga nakabantay mga nakagusto siya nako. Pero wa mo ko'y gusto niya eh. Laing babae mga akong nagustuhan. Kauban ako sa trabaho. Mao ba? Ay kun mauna na ala. Panguya pidayon na. Aron maminyo ka na kay gusto da itaw ko makakita og apo. Eh, pwede man siya uyabon ma. Pero ang problema, kay dili mi pwede nga makasal. Mo ni akong naproblemahan. Kay nga man, ha? Wa siya gusto nimo, ha? Isa akong tanaw, nakagusto sa siya nako. Parehaming nakagusto sa usag-usa. Pero, di mi pwede nga makasal. Kay nga man lagi. May bana siya, dako siyang minyo. Pagkaamaw baya nimo. Ayaw nang binyo, uy. Mapatian kag bana, anak. Ang tinuod ma, buwag naman siya sa iyang bana. Kay iyang bana, iyang mang kibuwagan kay dunay kabit. Unsa?
Duty na ko, ma. Ay, oy, sa di pa kabodyuti pa, minawa una ko. Ano sa may isulti ni mo, ma? Anak, hangyo ko lang ha. Ayaw gyud pagpakigrelasyon anang babae nga minyo nga matod mo imong nagustuhan. Aron dili mahimong gubot ang imong kinabuhi. Kay bisag buwag sa iyang bana ang maong babae, minyo man sila. Simbako magkauyab mo, unya magkabalik sila. Aw, ikaw rag ihapoy masakitan, anak. Ma. Bay, Joey. Oh, baka na ba eh. Sabi mo, Bert, paabot lang rusag na isang mayab ka niya. Iya, di ka sugto na eh. Minyo mong gudsiya, bay? Inyo. Okay ra ka ha nga magkarelasyon mi? Dili ka kung mapatiyan sa iyong bana? Hindi naman ito, boy. Iyang bana, may dunay laing babaeng katipon ron. Gani may anak na sila. Busa, di may tabo nga palit na silang lukain. Pero, di manggod mi makasalgot? Asos! Basta kung tinabot na ukir na. Sige, sabi ba ya? Miduwa na ba siya na ako ganiha? Magdugan ko mi paniud to? Inig-break na to? Ay, ato mo paniod to diya sa atbang. Nay, kana tindahan niya, mingaw kayo na diya. Nya, di kaya na yun. Kapag pa ba? Biyar o bihana ba eh. Bisong anak na nindot kayo. Ukir mo ka mo nga maglib-in-lib mo. May anak siyang daan. Ukir na mo. Di man ka na gamay ang imo ha. Basig ipunutpik lo sa tao na iniguman yung kaon, pre. Di, bay, uy. Dako ding ako. Ay, kaya- Awa, awang tubangan, oh. Awa. Aklaro sa kayong dako ba na? Ang bagal kayo mo ito bang ano? Rubida, no? Puyam na! Dako, gusto ni mo! Tinuod, bagyod, day Agnes nga. Dili na mo magkabalik pa sa imong bana? Oy, Lucky Berto. Human ko masayod nga may kapit siya o may anak sila. Ako siyang gibuwakan. O sila na karon na nagtipon. O kung mahita po man na, makikbalik siya na ako. Nga may lain na pud ko nga ako. Di na pud ko, uy. O di siya makakihan ako, no? Kaya siya pa yung nauna-unag panglimbong sa among kami yun. Kung mauday, mamisita ko nim kong gabi, ha? Okay naman, good. Karon lang ni mo isulti imong tuyo. Dukaya pas kapi uy. Udto pa baya ron? Agnes, nakagusto ko nimo. Ay, Kung sugton ko nimo, bahala og minyo ka may anak. Makiglib-in ko nimo. ay, salamat. Midi ka na kita. Salamat kay Perto. Isugot na ta ka. Uyab na ta, Perto. Salamat day Agnes. Ug karong gabi mamisita ko nimo, ha? Opa! Ako raman dito sa pay. Kaya ang akong anak to man sa nila ni nanay ug tatay. Maong ako lang usa sa pay. Magpaabot ko nimo ha. Perto. Ay, porbida, cute ni mo, uy. Naunsa ka man, Berto. Imog yung giuyab ang maong babay. O kada sa bayhana no, nakigrelasyon sa yun ni mo nga may bana man siya. Bisag buwag sila sa iyang bana pero minyo man sila. Dili na lagi kuno siya makikibalik pa sa iyong bana, ma. Ay, basta wa ko'y gusto ang babayhana nga imong gikarelasyon. Si Bilia ang bagay ni mo kay pure siyang daga. Si Agnes ang gusto ko, ma. Busa, sagdi na lang ko. Ay, ako ginabalaka ini mong gibuhat. Ay, ginagdaan ang bayhan rin is bay, ha? Ayaw ginadaan din, Heberto. May kuyawan yung gibuhat mo, nyak, oy. Ha, nagrelasyon ka og laing lalaki nga minyo naman. Totoy, buwag nang gugin sa kumbanya, tay. Huwag may gika-live-in na siyang lain. Gani, may anak na sila. Sigurado ka, Gyud, ka nga. Di na siya makibalik pa nimo. Sa pagkatinood lang tayo, no? Bisag wa pa ko'y uyab, unya makigbalik siya na ako. Di na ko niya, uy. Samot na, nga may uyab na ko ron. Kami mas nanay nimo ang nabalaka niya, oy. Pastilan, oy. Tay, di mahimo nga mag-inusara Eh. ko hangtod sa hangtod. Bata pa na ako, ah.
Busa gusto ko nga makaanak pa og lain. Pangandoy na ko tay nga makaanak ko og daghan aron makakita ko og daghang liwat. Ug kun dili ko makiglambigit og laing laki, matikuan ko ani nga usaray akong anak. Ay, astilan. Bayo! Hala, May gabi! tay, niya na siya. Day, Ninang akong uyab, gabi. tay. Ako'y makikatubang ko na niya, ha? Day. Undo ka lang din niya, susod. Kaha, nagagusto ka yun sa akong anak, ha? Basta igo niya sa imong pimuslan. O kung matagbaw ka na at kung naguslain, ha? Iyan mo na yung biyaan. Ang no? Kana ang dili mahitabo, sir. Ay, Mahal ko kaayo ang imong anak, sir. Ay, pag-share na ko kay dili ko maestro. Mag-uuma na taon ko. Pag manoy lang na ako. Magtatay lang ko nimo. Manoy lang siya. Lasa pa man ko ang mamati nga magtatay kanya ko eh. Ay, sige. Sa kataas kay napaabot na niyo mga akong anak. Gusto ko Berto nga lipayon ko ni marong gapiun na. Aron mamanghuran dayon ng akong anak. Ha? Uy, hala. Gihubo mo ang imong blouse o sayal. Nagpanty na lang ka. Uy, pra. O tugas imong boobs. Berto, Imo kong gigak ko sumihag ka. Umuta mo, oy. Berto, Tana sa akong kwarto. At mo pahimot ang higta. Tana dayon, Berto. Lami aning hidihon sa bubong. Sige pa. Gahi kayo. Huwag inagay ko. Dami anak, Berto. Wala kong panty. Wow! W.O.W. Wow! Butch, ikaw ba yan? Bugduha na, uy! Berto ba? Sige na yan. Kanaog. Hagking akong upos pagdali. Kagkilo ka na leche. Berto, kagkilok si Mandila. Dihara ka ganahan pa ko. Diha sa ka. Ang gahubo mo kasi mong brief. Uy, yung kunya na. Ako leche ko to skin kung kataas kompleto, Ricardos. Okay na ko, anak. Sige, saka na. Ali, i-shot na. Di na ko musing along. Grabe gitinood. Kada ko, kani ang ganahan mo. Mo ni Bundal. May nahitabo yun namo ni Agnes atong higayuna dito sa ilang bahay. Human sa hitabo, nakiglibin dayon ko niya. Og ning higayuna, mabdus na siya sa akong anak. Dagang nakasaway nako nga babay nga minyo ang akong gikalibin. Pero wa nako sila panumbalinga. Bahala sila. Mga mga kasama, ang kaagi ni Berto, dinhining tulumanon. What's the style? Bahala sila i-style. Kini mong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.